Mga driver nga kusog mo padagan samtang nagmaniho nahuli kam. Samtang ukrano sam sa CCTV camera ang pipila ka mga driver nga gipasagdan lang ang nagbitay. Ang karga aduna say nagbike nga mo hinungdan sa disgrasya. Ang report ni Femery Dumabok. Gipainamduman sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Toda ang mga driver nga dili magpaugat samtang nagmaniho. Awag sa hepe sa City Toda, Joy Tumulak, nga mas maing inaton ang pasensya sa pagmaniho. Subay kini sa nahulikam nga panagbangga sa duha ka sakyanan. Dihang kining puti nga sakyanan gikan sa bakanting luna sa usa ka establishmento, misuway pagsud sa gasumpot-sumpot nga mga sakyanan nga palabang. Tungod niini may pagkabangga sa isig kadong sa duha ka sakyanan. Samtang gipanamduman usab ang mga driver nga may gikargang mga butang o may dalang sling bag nga magbantay. Nahulikam kining biker nga maayong pagkatulimbang human masangit ang iyang sling bag sa ligid sa mountain bike nga iyang gisakyan. Mayo nila nga way nagsunod nga mga sakyanan dihang nahitabo ang disgrasya sa tunga-tunga sa Cebu South Coastal Road sa habig sa Barangay Dumlog. Wala ra hinuoy na angol sa maong mga nahulikam nga disgrasya. Ang presensya sa atong PNP magkatabang binagid makitaan sa mga traffic violator, aside sa enforcer doon na sila nakit ang pulis o niya deterrent po siya sa mga disgrasya labi na gid katong kusog nga magpadagan. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.